Aniya na mga dagkong balita karong adlaw sa One Mindanao. Ako si General Nicolas Torre III na itinalaga sa katungkulan bilang ang inyong katungkulan. na itinalaga sa katungkulan bilang Chief of the Philippine National Police. Kanhing Police Regional Office 11 Director, Police General Nicolas Torre III, opisyal na nga nanumpa sa katungdanan isip 31st Chief PNP. 76 ka mga balay sa Barangay 24 Cagayan de Oro City naugdaw. Duha samdan ug miabot sa kapin 4 million pesos ang danyos. 34 anyos nga rider, kritikal human mi bangga sa milabay nga kotse sa Midsayap, Cotabato. 60 anyos nga rider, patay human mi bangga ug mi pasok sa ilawom sa jeep sa Pulumulok South, Cotabato. 54 anyos nga angkas, kritikal. Usa ka Japanese Language Training Center sa Barangay Maa sa Davao City. Gisiradaan sa Department of Migrant Workers tungod sa giingong illegal recruitment. Og kasadya og mga kalingawan lauman sa Dual Davao 2025 sa Davao City karong bulan sa Hunyo.